Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Atty. Ellen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Dindo, 57 anyos. Itago lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong igsuon na bisan ang doktor mismo naglibog sa resulta sa iyang lab test ug sa iyang gibati. Aron iyang sabdan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Dong, wala ka na ko ha? Sige Manoy, ikaw ra usa? Oo, wa may mo ba na ko kay mag-jogging man ko. Na, hala sige. Pag-amping Manoy ha. Salamat dong. Gahi ang yugoon ning Manoy nimo oy. Giing na nabitaw siya nga dili maglakaw-lakaw nga siya ra. Kay na-stroke na baya na siya kausa. Karon tuan ha, nag-jogging ko no. Sagdi na lang gud ang bana ni Munang. Ayon saon man nga gusto magyud siyang pasingot. Ug murag gusto sad na siyang mamawi sa iyang lawas sukad nitong na-stroke siya. Ay, ambot. Ambot lang aning igsuon nimo Dindo. Ayaw kabalaka na. Ipangutaan ako na sa akong kailang nga doktor kung okay ra ba na nga nag-exercise siya. Wa man ay problema. Mao ba? Oh, as long as inanay ang iyang pag-exercise, kanang dili niya pugso ng iyang kaugalingon ba? Mas maayo man sabna sa iyang recovery nga maka-exercise siya aron ma-practice og balik ang iyang pagbalance. Sige. Akong ingno ng asawa sa akong maguwang anak dok ha para dili siya mabalaka. Dong, dili gyud maayo para niya. Ha? Ngano man ang? Niami si Manoy nimo karon sa ospital. Kay na-stroke na sa dugosab. Unsa? Manoy, unsa naman taong ka, uy? Ayaw na intong pagpabadlong, uy. Mangod. Ay, mag-amping na jud ka, uy. Pila na gud edad nimo? 69 na gud ka. Ayaw na gud pagbinahi si mong oo. Wala lagi. Moingon lang nag-o lagi. Pero kung mamaayo na, magtuman na sad siya siyang gusto. Kinahanglan nga mag-amping yun ang maguwang ni Dindo. Delikado na na. Delikado ug maunsa dok. Delikado kung mausban pa na siya og ka-stroke. Diha na lang unya na siya kutob. Unsa dok? Recorded by X Thunder Gaming. Magtuman yun ang gusto nga akong maguwang. Kung unsay gusto niya, basta feeling niya nga mabuhat niya, tumanon guna niya. Nagbantay-bantay mi niya sud sa pila ka tuig. Unya, Dong, na-stroke na sad si Manoy nimo. unsa nang? Ngano naman sad? Ay, nikalit man lang. Nabisi manggod ko sa ako mga lakaw. Unya pag uli na ko, muna siya ako naabtan ni Manoy nimo, nga na maglihok. Unya nang. Kumusta man si Manoy ha? Ay, gimonitor pa sa mga doktor. Ay, nabalaka na gyud kay kung Manoy nimo, Dong. Ayaw kabalaka nang. Fighter na si Manoy. Dili lagi na mo surrender.
Ay, salamat taon ay. Nga okay na jud ka. Ka-recover na yung taon, Dok. Ayaw na gud og kumpiyansa. Ikatulo na ni mong chance noy. Mayo gani kay nakaya pa nimo. Ngano man ka? Ambot, pila na may kaadlaw. Pirmi naman kong bikugan. Dong, Dindo, dong, ari ami sa ospital. Kay giatake si Manoy nimo. Unsa? Kumusta man akong maguwang, Dok? Ay, kusog kaayo ang iyang heartbeat, sir. Pero wa man siya maglisod og ginhawa nga unta. Kasagaran sa mga pasyente nga ingon ini, maglisod naman og ginhawa. Mao ba, Dok? Pero nagpaabot mi sa ubang results sa iyang lab test, sir. Mo update lang unya mi dayon, ha? Sige, Dok. Salamat. Buhi, maghidaay ko na. Baya no. Salamat ka kay buhi pag yun ka, Hernan. Manang, nagpadong ang doktor. Ma'am, sir, kumusta man ang pagpangihi sa pasyente? Okay raman siya, Dok. Magsige man siya pangihi. Okay, mao ba? Makalibog ni Da. Nga naman, Dok. Dili siya angay mag-ihi-ihi. Kay nihubag ang iyang prostate. Og nag-abot na ni og ang iyang kidney. So, ang ayon ta, maglisod na ni siya pangihi. Mao ba, Dok? Og may usap ako nga ibalita ninyo. May pneumonia cancer siya sa prostate. Unsa? Wa ako magdahom nga ingon ana na day ang sakit sa akong maguwang. Kay dili man maklaro sa iya mga lihok. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Gisigihan og bikog ang akong maguwang sa wa pa siya atakiha. Usa na ba to sa mga sign nga padong natakihon ng tao? May koneksyon ba na? Ikaduhang pangutana. Katulo na stroke ang akong igsuon. Og swerte na lang jud kuno nga nakalingkawas pa siya og buhi pa. Posible ba nga malahusan na siya kung mauspan pa siya stroke? Ikatulong pangutana. Magsigi og ihi-ihi ang akong maguwang. Pero matod sa doktor, dili ko na maoy angay. Kaya ang iyang prostate nihubag na kuno ni ug nisikit na siyang kidney hinungdan nga dili unta siyang angay mag-ihi-ihi. Unsay posibleng nga rason ana? Ikaupat ug katapusang pangutana. May pneumonia cancer sa prostate ang akong igsuon. Angay ba ming makulbaan nga dili na normal ang iyang gibati? Kay bisan og magluya siya, pero okay man ang iyang pamati. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Dindo. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga kong suliran. Ana sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako. Psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kanyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini nga kong suliran official writers page o diba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, forgiveness frees the heart from more than it excuses the past. Forgiveness frees the heart more than it excuses the past. At is according to Father Al, no? Okay, so pasaylo lang ko to. Pwede masayop na to, masayop pantantanan. Pero doing it again is dili na nasayop, kundi tinuyuan na. Ang ato magtatampo karong adlaw si Dindo, 57 years old. Doon man gibutang yung address. Punto medical ang problema ni Dindo. Tumasa na bati na to sa drama. Sa may atong i-great karon ha. Mayong pagpaminaw dai sa mga taga Perilos Karkar, ha? Raman tong akong
suwatoy. Salamat kayo, ipahangyo ko niyo sa akong ipalit nga lansang. Isa na ito yung mga nga ninyo. Si Giseline Narbasa, Christy Diparini, Belinda Albiso, Ruela Cabcaban sa Janro Construction Supply, Perilos Carcar, silingan nila mga Navasquez family, no? Mga taga Kalawisan, Lapu-Lapu City, mga si Leona Marquez Veloso family, musta naman si Marian, si Gary, si Carlo, si Janelle, si Vanessa, Bilardi, Ryan, Ayan, Barbaho, no? Yun sa kaning Rachel, Doris Tabutabo, Dr. Jennifer Alrec Antibo, Rochelle Echeverry, o si Rapi Torniros, sa Paho, Ubabag, Lapu-Lapu City, no? Mayong pagpaminaw. So going back to our sender, si Dindo, may tungkod ba ni siya iyang kuan ba to? Igsuon ba to? Unang pangutana, isigihan og bikog ang akong maguwang, mao gyud yang maguwang niya. Sa wala pa siya atakiha. Usa na ba to sa mga sign nga padung ng atakihon ang tao? May connection ba? Yes, daghan kayo na ang mo kuan gani mura muhaw imong tangkugo nya di ka kasabot mura kag malipong magduog-duog so may mga maglisod kag ginhawa ang ubang gani mag nosebleed headache o kuyawan ka magkusog kay mong buto-buto ang imong kasing-kasing so na may mga tilamad on nga taas na kay imong blood pressure labad ang imong ulo akong balikon mag-anxiety ka so kanang mga blood pressure nga 130/90 alarming na ug kanang 180/110 porbida buto na nga tong mga capillaries ana so sa may mga hinungdan ani Dindo na kay posible na kay sakit sa kidney or infection or diabetic ba ka or naa ba kay problema sa pagginhawa no so may tabo ni take warm bath nga relax, breathing exercise, you may drink water, and you may take medicine nga makapaluwer og blood pressure, no? Ingna imong maguwang. Kaduhang pangutana, katulo na stroke ang akong igsuon, ug swerte na lang gyud kuno nga nakalingkawas pa siya og buhi pa. Posible ba nga malahusan na siya kung mausban pa siya og stroke? Ya, kung yung posible gyud. So baka para nga dili to mahitabo usab, inang careful kayo ba close monitoring of the blood pressure sa imong maguwang ini blood pressure above the normal 120/80 130/90 wala na siya stage 1 high blood na bila mo take kag mga tambal no nga makapaluwer sa blood pressure no avoid stress kuan anang maglikay ka anang mga pagkaon, mga parat, mga ambo, na siya, ha? So, balikon ako. Naanagan niya yung mga simptoma. Kung balikon gani, parang ma-aware ta. Labad ang ulo, sumasunggo na ka, buto-buto ng imong dughan, ang imong liog, magtaas kayo ang kanang pulso, magkuan-kuan, mapitik-pitik, maglisod ka ginhawa, kuyawan ka, simptoma na nga naay posible nga stroke mahitabo na kuya makuan ka maparalyze no kasi kadaghan ba sa mga may stroke hemiplegia meaning maparalyze half of the body kita kanang mga tao ban nga naa sa mga physical rehabilitation maglakaw nga ang usa ka side sa iyang lawas ang kamot pa nila di na mubayhon tungod kay na stroke okay sunod nga pangutana magsige og hihi ang akong magwang pero matud sa doktor dili kuno na maoy angay kay ang iyang prostate ni hubag na kuno ug nisikit na sa iyang kidney hinungdan nga dili unta siya ang iyang mag-ihi-ihi unsay possible nga rason na ani mga to akong gingon nga kung naa kay taas nga blood pressure usa ni ana naa kay mo komplikar nga kidney problem labi na gyud taas pud imong blood sugar I do not know pila edad ni imong maguwang pero kung medyo edad na posible nga naa na po'y problema sa prostate so we need to have a thorough medical check up dili lang kay nang over the counter lang mga problema kay kinahanglan gyud kung prostate ang atong hisgutan kinahanglan gyud urologist nga expert pud niya mga problema okay sunod nga pangutana ikaapat may pneumonia o cancer sa prostate ang ako igsuon ang balming kulbaan dili na normal ang iyang gibati kay bisan og magluya siya pero okay raman iyang pamati kung
mag-pneumonia or cancer that has to be addressed by medical intervention. Pneumonia, depende sa bacteria, maghatag antibiotic. O sa cancer, usually ang treatment sa cancer symptomatic. Buta sabot nga kung unsa may gimo niya, maura po na itambal, no? Nya kanang cancer, magdepende sa location, ha? Kung in situ pa or napa sa original niya nga site, nag-operahan, posible nga makuha tanan or majority sa mga cancer cells. Pero simba ko lang kung nakametastasis na, ang term na nakametastasis, nakalamay na sa laing parte sa lawas, paglisod na sa intervene kay, siyempre, komplikar naman to sa asa paingon ng cancer cell sa laing parte sa imong lawas. Kinahanglan tanig mga surgeon and oncologist nga mo tambal na nga mga problema ha. Alright, tinawag kasabot ka din do sa kung speaker nimo about sa problema sa imong maguwang nya padayon lang ang sa may tambal nga bisita siya ang doktor nagatinder sa iya nya avoid dos mga akong ipang-mention nga dili ang buhaton. So once again, ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Batan. Thank you very much. Kanunayon ng pagpaminaw sa atong mga programa. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakareman. Daghang salamat o maayon.